Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Okay, mayong hapon, mga sukting paminaw ning atong bagong tulumanon. The Woman I Love, kunang babae nga akong gihigugma. Sige hapon, kini inyong sulugon sa mga tulumanon, Shelbert Dunduyano Sr., no? alias Veritas, mga po'y mga lagad, no? Maong tulumanon. O doon natay mga pangutana na dawat yun kagahapon, no? Pinagi sa text. O tubago na to ang pipila ni ini, no? Nga na base report sa atong tema. O namatikda na to nga dunay pangutana nga wala masubay, no? Sa atong tema. Umuhangyo lang ko nga ato ning ipuktaba lang ang pagtubag ni ini, no? Ato lang itunong po sa tema. O tingali, kung ako yung madesisyonan, sunod siguro topic na to, mahitungod aning pangutanahan, no? Buot na ako ipasabot kining mahitungod sa bautismo. O method pa sa unang pangutana nga atong na-receive, no? Kagahapon, kinutlo ang Lucas Kapitulo 8, tudling 21. Diyan si Jesus mingon kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong namati sa pulong sa Dios ug magtuman ni ini. Mao raman po na ang iyang gitext nako, pero akong nasabtan nga siguro, no, ako mag-presume lang ko ani. Kay kasagaran mo magyug ni maagian ako basta kutloon ni o gangatong tinuhuan na mo'y suknaon, ang buot ko di pasabot
isagaran o correct me if I'm wrong kung nasayop ko sa pagsabot sa anasing mga nahuna nga naman nga si Santa Maria ilhon man sa mga Katoliko o inahan nga nung siya ramampod sa ubang mga personalities, no? Diya sa Biblia. O nga nung siya raman nga gani ningon man ang atong Ginoong Hesukristo ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong namati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. So bali kita kuno nga mga kining nanalinghog sa pulong sa Dios labi na tong nagtuman matud pas pamulong sa atong Ginoo mga inahan og mga igsuon taniya. So dili lang kay si Santa Maria mo'y silbing maisip nga kining inahan o mga igsuon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong ikatubag niini, no? Itong nag-text mao ni nga kinigong mensahiya dinhi sa atong Ginoo nagtumbok siya niini, nagsentro siya sa kanabang maayong relasyon sa mga sumusunod niya o yung mga alagad ug ngadto niya. Kay sa ato gong pagtuo dapat ang usak ka, for example o ehemplo kanang pamilya, kung magisgot kay tag pamilya, dapat ang relasyon sa bana ug asawa maayo gayud, dunay maayo nga relasyon og ngadto pud sa mga anak mao gyapon relasyon sa ginikanan og anak gihapon maayo. So kung moingon ta og igsuon, moingon tag inahan o amahan, gipresume na gyud na sa atong pagtuo nga kining maayo gyud ang relasyon. So kung naghisgot si Kristo dinhi sa Lucas 8:21 nga kadtong naminaw sa iyang mga pulong namati og nagtuman, mao na iyang giisip nga inahan og mga igsuon. Buti pasabot maayo ang iyang relasyon ngadto kanila. Pero wala na magnigar sa pinakasahi nga pagkainahan ni Santa Maria ngadto niya sa atong Ginoong Hesukristo. Kidi man malalis sa unod nun, gianak man gyud ni Santa Maria si Jesus. So inahan gyud siya sa atong Ginoong Hesukristo. O kana pong pinasahi natong pagtawag ni Santa Maria ingon nga inahan, gibase po na nato sa mapananglit sa ato nang gikutlo nga teksto sa San Juan Kapitulo 19 tudling 25 ngadto sa 27. Diin gipaila ni Kristo ngadto siyang tinun-an nga si San Juan nga ngiyang inahan ilhon usab nga inahan, no? Ngadto siyang tinun-an. So kita pinagi sa bunyag na himo man punta mga tinun-an. So isip mga tinun-an atong awaton, atong sundugon si San Juan nga ilhon nato si Santa Maria nga inahan ni Jesus nga ato pong inahan. Inahan sa pagtuo. Gani sa Genesis Kapitulo 3 tudling 20 giingon man nga si Eva inahan sa tanang tao. Sa unsang paagi nga nahimong inahan si Eva sa tanang tao, pinagi sa pagkabinuhat sa Dios diin kita tanan awahin naman si Eva man may gipakita sa Biblia may unang babae mo na giisip nato nga siya may atong inahan. Inahan nato kay siya may una nga ipailang babae, no? Sa atong Sagrada Scriptura. So kung mahimo day na nga si Eva ilhon natong inahan nato, si Santa Maria himuon po nato gyud labaw sa tanan nga inahan tungod kay siya mao'y mi buhat sawa mabuhat ni Eva nga papil nga mao ang pagkamatinumanon ngadto sa Dios, no? Kay si Eva nahulog man kadto, unya ang ikaduhang Eva nga ato nang nahisgutan nga mao si Santa Maria wala mahulog. Wat pasabot wala matindal sa yawa, wala manalinghog sa kanang lingla sa yawa. Hindi ko na lang i-explikar pag-usab kay malangan na po niya ta, no? Taas para magyutag padayunon, no? Sa atong tema mahitungod sa kanang pagyukbo, mahitungod sa kining larawan. So mao na, no? Igsuon nga nangutana.
kung ano nga atong ilhon si Santa Maria nga inahan sa atong kining pagtuo. By the way, gikan to sa 0920-5580068, no? Ato na lang po ning isulti din ang number kay haron nga dili pod mag kinibang duda ang uban nato mga listener, kay doon naman ko yung mga sitwasyon, doon yung mga programa nga gama ra kuno sa kanang naghimo ra pog programa ang mga pangutana. Munang dunay nagsuggest nako nga kung mahimo usahaw ng number. Kung dili pod mo gusto basahon ninyong number, ingna lang pug ko kining ninyo, no? Ato pong kining tahuron. Ato lang ang gihimo dinhi kung mahimo atong mabasa aron doon na ba kanang credibility ba sa kana bang pangunahuna sa atong mga listener. Naagyod ng utana niya na. Dayon, ikaduhang pangutana, matod pa, gikan sa 0910-6380-587, matod pa, sakto raman pod ingon nimo Brad, nga ang yukbo o simba sa imong katarungan o pagsabot, pagtahod. Kaya ato mangunang i-discuss kagahapon no, mga suking tipaminaw nga dunay yukbo o simba nga nagpasabot lang og pagtahod. Mo man na atong gipahinungod ngadto sa mga santos ug sa ilang mga larawan, no? Dili na idolatry. Gisuportaan nato nagpanga sita sa Biblia gani ato nang pun-an karon, no, to justify. Lahi pud tong simba o yukbo nga ikahatag lamang sa Dios. Itong gitawag sa Grego og latria. Sa pagbadayon, basa aning pangutana, matod pa, pero kanang pahinungod paghalad sa mga pagkaon, ilimnon, bulak o kwarta, nagsimba na kaana ngadtos gipahinungdan sama sa piyesta sa mga santos. Sabtaragod ang Jeremias kapitulo 7, tudling 18 ngadto sa 20. Ato maning nabasa kagabi ira jud ato ni nabasa kining Jeremias 7:18 ngadto sa 20 o atong nasabot nga ang gitumbok niini kadtong usa ka diyosa nga gitawag og reyna sa langit. Og ako dayong gisulayan og apas ang unsay naa sa imong huna-huna Brad o sis, no, kung babae man galing ka o lalaki, no, kining tagianing 0910-6380-587. Kay tinhi ang imong gi padayag sa labtunon. Bali, ako ray mo puno diha sa pagsabot base sa imong text message. Nga imong gitumbok kanang among paghalad-halad og bulak, pagkaon, ilimnon, ngadto sa kanang, for example, siguro, ambot pasabot nimo kanang kalag-kalag, no? Kanang among pagsaulog sa kalag-kalag. Dayon kanang paghatag na mong bulak pod, kung magsaulog mi sa adlaw sa mga kining santos. Dayon imong gi-connect sa Jeremias kapitulo 7, tudling 18 ngadto sa 20, nga akong nasabot, no? Kurihi lang ko kung nasayop ko sa pagsabot sa imong sadagan sa imong text message, no? Kay masipyat ra man gid punta, no? Labi na kay wala kay nimo gi detalye tungod kay nasayod ko tungod kay text message man lisod man pud kong task-on, di ba? Diyon niya ma text missing siguro gyud ang uban ng sumpay. So nakasabot ko na mo nang ako na lang. Aning kamot pagsabot sa unsay gibot pasabot nimo sa imong pangutana. Ako lang basahon ning Jeremias 7:18 ngadto sa 20 kay imo maning gi-connect. Matod pa, nangahoy ang kabataan ug naghaling ang kalalakinan ug ang kababayen-an nagmasa sa harina aron himuon nga panalang sa ilang diyosa nga kuno maoy reyna sa langit. Naghalad usab silag mga ilimnon ngadto sa uban pang mga Dios aron pakaulawan nila ako. Apan ako bagayod kaha ang ilang gipakaulawan? Dili, sila ra ang naulawan. Busa, ako ang Ginoong Diyos, magpahamtang kanila sa akong kapintas din hiniining templuha. Pahamtangan ko sa akong kapintas ang katawhan, ug ang kahiyupan lakip ang kakahuyan ug ang kaumahan.
ang akong kasuko sa mas kalayo nga walay makapalong. So siguro ang imong gitumbok dinhi kining Diyosa nga rayna kuno sa langit, no giilang nga rayna sa langit, then gihalaran og ilimnon sa paninggi hala dinhi. Siguro ang gi-connect nimo ni imong gitumbok ni kining among gibuhat sa Katoliko nga maghalad-halad mi, no? Ngadto ni Santa Maria nga giila namong rayna sa langit. Ato lang i-klaro dinhi sa atong tulumanon nga kining Diyosa dinhi nga gitumbok sa Jeremias dili ni mao si Santa Maria. Lahi ni wala ni hiskuti dinhi nga si Santa Maria ni. Kadto ning Diyosa nga kuno maoy rayna sa langit. Usa ni ka bakak nga Diyosa o rayna sa langit kay wala man ta mo ilaan nga tinuod yun nga rayna sa langit. Giila man nilang Dios, usagod ka Diyosa. Unya sa pagtuong Katoliko si Santa Maria wala man ilha nga usa ka Diyosa. Nya kini dinhi sa Jeremias kining rayna sa langit dinhi nga atong giingon nga usa ka bakak kay gitawag magdiyosa. Ang atong tinuang Katoliko wala magtudlo nga si Santa Maria usa ka diyosa. Ego lang nagtudlo nga siya atong inahan sa pagtuo, modelo sa mga inahan sa kalibutan, atong ilhon nga ato usab nga inahan sa Dios. Naapod galit tayo si Puray topic anong pagkainahan sa Diyos ni Santa Maria kay daghan po ang wala makasabot ana hangtod karon. Inani ang atong kanang pagtuo nga Katoliko. Kung dunay tinuod nga Dios, doon na po'y bakak nga Dios nga atong ginaila na daghan man na Dios. Atong husbon kung dunay tinuod nga Dios, doon na po'y tili tinuod nga Dios. Dunay bakak. Kung maghisgot po og rayna sa langit, doon ay tinuod nga rayna sa langit, doon na po'y dili tinuod nga rayna sa langit. Ug kining sa Jeremias Kapitulo 7, tudling 18 nga to sa 20, kining rayna sa langit nga gihisgotan diri, dili ni tinuod usa ni kabakak. Kay usaman ka Diyosa. Nakaron basin, ikaw nga nangutana ani, no? Mingong ka nga, unsa may basihanan nga si Santa Maria tinuod nga rayna sa langit? Kana siguro may mayong pangutana. Okay, atong masahon ang pananglit ang Isaias Kapitulo 9:6, no? Atong pag-asabton. Kung sumandayagingon sa Isaias 9:6. Okay, atong masahon, no? Atong pangipakli ang atong kining Biblia. Gingon diri sa Isaias 9:6. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Kinsa may gitumbok na ini, dinhi nga gitawag og prinsipe sa pakigdait. Nga walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Atong Ginoong Hesukristo, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, no? Sa iyang pagka-Diyos ni, sa iyang pagkapangu. Ayon, ingon pa, prinsipe sa pakigdait. Kung sa may itawag nato ng inahan sa ka-prinsipe, muna itong pangutana, itong sabton. Kung sa may itawag nato sa inahan sa usak ka-prinsipe, Rayna, di ba? Queen. Niya, kung atong basahon po ang pinadayag 12, nga naghisgot og babae nga nagtumbok gihapon ni Santa Maria, gihulagway gyud nga usa ka rayna kay dunay purong-purong sa ulo, dunay corona. May masabot gyud natong usa gyud ka rayna si Santa Maria nga gitumbok sa pinadayag 12. Nga atong basahon, unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on dito sa langit. May usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikoronahan siya 12 ka bituon. Na gihulagway gyud nga usa ka rayna ning babayhana. Kana nga tong ribulto diya sa simbahan sa kanabang inik-entrada gyud nato sa katedral, iba na makita nato ng imahen o ribulto ni Santa Maria nga dunay corona. Yan na diri na gibasi. Atong usbon pagbasa, unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on dito sa langit, may usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikoronahan siya 12 ka bituon.
So kining babayhana klaro gyud nga lagway nga usa ka rayna. Nya sa unsang paagi nga maklaro nato nga si Santa Maria na. Dinhi sa tudling 5 matud pa unya gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Nawa na magilain ang gianak aning babayhana mao man ang maghari sa tanang kanasuran, mao man ang atong Ginoong Jesucristo. So klaro, kinsa man yang inahan si Santa Maria, so siya ang babae nga gisgutan dinhi sa pinadayag 12:1, babae nga gihulagway gyud nga usa ka rayna. Gani di lang kay kana nga tudling sa Biblia ang atong gihimong kapasikaranan niya na mga suking tigpaminaw. Kay gihulagway na nidaan sa daan pang testamento ingog usa ka pananawon o ingog usa ka tagna no sa Salmo 45:6 ug 9 nga naghisgot og rayna gyud mabasa letra por letra. Ato basahon ni Salmo 45:6 ug 9 no. Atong hinumdum ko sa atong higala nga ato pong napaambitan ni ining mga puntuhan o mga suking tigpaminaw ingon siya nga sa dugay kuno niyang basa-basa sa Biblia, siya wa man gyud siya kaalinggat niya na. Ang atong gisulti niya mao nga kinahanglan magutag kanabang mugiya aning magtuon tas Biblia. Kay kung kita-kita ray mo basa sa Biblia walay mugiya, may imong managlahi gyud ang atong interpretation. Mo bitaw na daghan ni atong relihiyon kay lain-lain og sabot. Unya kung atong susihon gyud ang tinukod nga simbahan, gitukod ni Kristo, tinukod yang nga iglesia, iyang gitahasan sa pagpanudlo, gitagaan yang authority to teach. Ang iyang mga tinun-an, yang mga tinun-an naghatag pag authority ngadto sa mga sumusunod. So, syempre, kung kinsa ilang mga sumusunod na dito ang authority, ug mo to'y mugiya, dili kay bisan kinsa mugiya. Ang kanang gitawag nato sa termino nga magisterium o the teaching church. The teaching church nga kadto yung gi-authorize ni Kristo mao na mugiya dili kay bisan kinsa. So kung bisan asa ka maminaw nga dili authorize, so mahimong lahi pod ang interpretation. So di gyud ka magiyahan sa unsay gyud panudlo sa giya sa tinuod nga the teaching church o the magisterium of the church. Nato raw niya ng matukion siya ng magisterium noon sa biblical basis ana. Okay. Atong basahon ang Isaiah. I'm sorry, I'm wrong. Okay. Salmo 45 tudling 6 ug 9. Matod pa diri, ang trono nga gihatag sa Dios kanimo mulungtad hangtod sa kahangturan, magamando ka sa imong gingharian uban sa hustisya. No, ang gitumbok nini mao nga atong Ginoong Jesucristo. Dayon sa 9, matod pa, pipila sa mga dalaga diya sa imong palasyo, mga anak sa mga hari. Sa tuo sa imong trono nagbarog ang rayna. Gidayan-dayanan sa labing mahal nga bulawan. Dunay dayan-dayan. Sa labing mahal nga bulawan. Usay gyud ka rayna. Usag ka babae. Kaya kung nakakita mo ng paghulagway sa Katoliko, labi na itong antigo gyud mo drawing, mo hulagway, itong mga artist gyud nga Katoliko, na ako'y nakita nga larawan nga si Santa Maria gihulagway nga naa gyud tuo. Nagbarog sa trono. Ito sa Diyos, siyempre, ato gyud siyang inahan. Wala nun hisguto diri nga si Santa Maria ni. Litra por litra, pero atong masabot kay kinsa may laing babae, kinsa may nahimong inahan sa prinsipe nga mao si Jesus, maman si Santa Maria. Unya kung atong basahon lagi ang pinadayag 12:1 ngadto sa 5, ang babae nagpunting man gyud ni Santa Maria. Nya matud pa tunay corona, ni koronahag 12 ka bituon. So klaro ang gihulagway gyud nga usa gyud ka rayna. Nya sa tudling 5 klaro nga kining babayhana moy ni anak sa atong Ginoong Jesucristo. So kinsa pa may laing babayhana ang gitumbo kani? Hinoon dunay kana bang detalye ani nga explanation o pagparayag ang usa ka teologong Katoliko medyo lawom-lawom nga giparallel pod si Santa Maria sa Santa Iglesia o simbahan. Hadlo ko nga maglisod mong sabot kung ato nang i-dayag nato dinhi.
Kay si Mary gud gitawag mo na no sa atong pagtuo o icon of the church, no. Kana bang imahen sa simbahan ug sa unsang kinang paagi, well, mao nga nagdasig ko kaninyo nga kanunay mong maminaw sa tulumanon kay hinay-hinay nato na nga mahibaw-an diri. Di lang ko kapasalig nga insigida dayon. Kay gani ang development sa pagsabot na ining mga pagtulunan nga naisulat sa Biblia, taas-taas na nga time, no. Dili gud automatic nga na bright na dayon tanan ng mga teachers diya sa simbahan, no. Dunay pag-umento ang pagsabot. Gani doon nato yung mga pulong natong Ginoong Kristo nga giingnan niya ang mga tinun-an kadtong mga nangalibog. Dili pa mo kasabot ani ron pero maabot ang panahon nga makasabot ra mo. So that means mag-umento ang understanding. Dunay development of kanang pagsabot. So kung mo-develop ang pagsabot, siyempre magkaana mo kadako po ang kanabang pagpadayag sa mga explanations, mga katinawan sa pagtuo. Dili automatic nga bright dayon. Hey, parehas na nag-miskwila ka. Dili ba na automatic bright dayon ka? Nanglan pagtaas ng panahon. Aya ka mahimong bright. Yun na po ang simbahan. Muna nga matingala ng uban nga yan naman nga sa una, simple raman to karon pagkadaghan naman kayong mga terminologies ang gigamit ang Katoliko diya sa iyang panudlo. Natural. Kaya ang simbahan dugay na kaayo. So, that means ang iyang development nag-umento. So, tuna na dyo'y makita na to ron nga wala pa sa una. Kaya nag-develop man siya. Nag-umento. Ug atong masiguro na nga kanang development sa simbahan gi-aprobahan na sa langit kay dili mo na siya daotan. Asa man ta ug teksto sa Biblia nga mapamatud niya ng aprobahan na dito sa langit. Sa Mateo 18 tudling 18 unsa may gingon sa atong Ginoo ngadto siyang simbahan. Siyang katawhan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. So, mao na nga kinanglan mutahod ta sa atong mga lideres sa atong simbahan. Sama sa atong pagtahod ngadto sa atong punuan sa lungsod o sa atong gobyerno. Okay, no? Muraog na tubag na nato. Ang Jeremias 7:18-20 nga kadtong rayna sa langit nga gitumbok, no? Dili tumao si Santa Maria. Kay ang Jeremias 7:18 ngadto sa 20 ang bakak nga rayna sa langit man to nga giilang nga usa ka diyosa. Si Santa Maria dili usa ka diyosa kay wala itudlo sa Katoliko nga usa siya ka diyosa. Dili siya diyosa o siya ang tinuod nga rayna sa langit base sa atong masabot. Implicitly stated din sa Pinadayag 12:1-5 og Salmo 45:6 og 9, Isaias 9:6 din ang atong Ginoong Kristo mato pa prinsipe sa pakigdait ug unsa may tawag nato sa inahan sa ka prinsipe, Rayna, Queen. So si Santa Maria mawang matuod nga rayna sa langit. So wa ta masayop kita mga Katoliko sa pag-ila nato ni Santa Maria sa ingon ni Ana. Dayon laing pangutana, gikan gyapon sa mong number. Di ko na lang uspon kay maura mang numero ha, pero lain na pong pangutana. May tungod sa bautismo. Matod pa, gikutlo ang Marcos 16:16. Ang naay pagtuo mao'y bunyagan, dili ang bata. Lahi gyud ang pagkahanay, taas man ni dito sa pagkahanay, pero ako lang gimubo, no? Dayon ang pasumpay niya sa bautismo, kana kunong paagi pod sa bunyag, dili kanang sprinkling o kanang pagsablig. Kinahanglan yun iubog o kanabang itusmaw. Kay si Kristo kuno gibunyagan, gitusmaw. Unya, kini, taas-taas ni siya nga tema. Dili na ako ni siya maayo o eksplikar kung ako lang automatic imubo na ako. No? Kay daghanan nga mga sita sa Biblia atong basihan ini sa pagtubag. Dayon, kini pong may tungod sa giingon niya nga iglesia sa Dios mao ang tinuod dili Romano kini Katoliko. Kini taas-taas po nga tema. Dito ni sa tema mahitungod sa matuod nga iglesia. Kaya nga itong claim God sa Romano Katoliko, kanang iglesia sa Dios sa Biblia, maura po na ang gitawag natog Iglesia Katolika Apostolika Romana. Usara na siya. O ang pamatuod niya na ngano,
Maulagay sa atong tema mahitungod sa matuod nga iglesia ato nang kanang idayag. Kaya ang tinuod, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili kay usara ang katawagan. No? Daghang kayong katawagan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang gitawag halip po ni og iglesia ni Kristo. Iglesia sa mga balaan. Iglesia sa mga hintil. Iglesia sa Tesalonica. Iglesia sa Corinto. Daghan kayo katawagan ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung maghisgot tag personal name of the church, no? Mayon tag munang mayon tag iglesia ni Kristo. Dili nang iglesia ni Kristo nga tukod lag tao, ha? Ato gyud ang klarohon. Kung maghisgot og personal name of the church, mo nang mayon tag iglesia ni Jesucristo or iglesia ni Kristo. Pero kung maghisgot kay tag descriptive name of the church, mo nang daghan kayo. Descriptive name of the church. Kanang moingon tag Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili man na personal name of the church. Descriptive name of the church. Adjective na. Dili na kanang noun. Yeah. Sama sa unang Corinto 13:33. Kung ako masayop sa pagpugnet og teksto, nga ang iglesia gitawag og iglesia sa mga balaan. Pero ang personal name, Iglesia ni Kristo or Iglesia ni Jesucristo. Pero descriptive name, pwede mo yung iglesia sa mga balaan. Kay balaan man ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Kung ano nga, gitawag po Iglesia sa Tesalonica, kay doon ay mga nakabig po dito sa Tesalonica. Nganong gitawag po dog Iglesia sa Antioquia. Kay doon na po yung mga nakabig dito sa Antioquia. Nakaroon ang pangutana siguro, nganong gitawag po Iglesia Katolika ang iglesia ang gitukod ni Kristo? Gihulagoy man po nga Katolika. Well, no, kung mutanaw ta sa dictionary, ang meaning ng Catholic, universal. Bodi pasabot, ipalukop sa tibuok kalibutan ng iglesia ang gitukod ni Kristo. Sa to pa, universal, sa Binisaya, makailapon. Yan, mangutana ta, makailapon ba ang gitukod ni Kristo nga iglesia? Makailapon. In other word, Katolika. Kay usaman ka universal. Usa po na ka-distinguishing mark sa kanabang kalainan sa daang tinuhuan o sa tinuhuan ni Kristo. Ngano? Kay katong tinuhuan sa daan, katong Jewish religion, gitawag to og Jewish religion tungod kay alang lamang sa mga Hudeo. Pero sa tinuhuan gitukod ni Kristo, dili lamang para sa mga Hudeo. Ang tinuhuan gitukod ni Kristo para sa tibuok kalibutan. Sa ito pa universal. Sa mga universal, sa kombinasyon sa Grego o kinat sila, Katolika. Munay sa kanabang dagkong timaan sa kung maghisgot tag kalainan sa daan o sa bag-o. Ang tinuhuan ni Kristo gitawag og Katoliko kay para maklaro ang iyang kalahian sa daan o sa iya alagi nga bag-o. Ang daan gitawag og Jewish religion kay alang lamang sa mga Hudeo, pero ang iya para mas tibuok kalibutan unang gitawag ko natog Catholic, universal. Dili na siya sayop. Kay bisan pagdaghanon natog ngalan ang usa ka iglesia basta siya ra gyud ang gitumbok, mao ra gyud na. Di ba? Sama nga si Simon gitawag og Pedro, si Simon ug si Pedro dili duha, usa ra. Di ba? Si Saul hinganlan og Pablo, si Saul ug si Pablo duha pa ka tawo, dili hoy usa ra. Ang iglesia ni Kristo nahinganlan na nga naklaro na nga nahinganlan siya og Catholic niadtong if I'm not wrong 107 or 110 AD. Pinagi ni Obispo Ignatius Antioquia. Dili na kay gamagaran niya nga wa siya gibasihan. Gibasin na niya sa nasa hunahuna sa Ginoo nga gusto ni Kristo nga ipalukop ang iyang iglesia sa tibuok kalibutan. Munang nakahuna siya ng termino nga Catholic. Ito pa igo lang natuman dito panahon ni San Ignacio, ang gusto sa Ginoo. Kaya sa may gusto sa Ginoo nga ipalukop sa tibuok kalibutan na iyang iglesia. Nya nakagama og termino si Obispo Ignacio ana dito sa Antioquia. Siya may unang migamit anang fulong Catholic. Ang iglesia ang gitukod ni Kristo iyang gihinganlan og Catholic. Kaya tinuod mo po. Kaya kung dili pa Catholic, sa ito pa dili universal ang gitukod ni Kristo. So ang gihimo ni San Ignacio, igo lang natuman ang gusto sa Ginoo nga mahimong universal o Catholic. Unya pagkuan mo pagsunod yun mo na ini nga itong tulumanon kay naatay detalye nga tema mahitungod na ini. Gani,
sa kana yung gikan gyud sa baba ni Kristo. Unsay gusto niyang itawag yun sa kining Santa Iglesia. Kay kanagong mayon ta Iglesia ni Kristo, Iglesia sa mga balaan, kasagaran nga mabasa nato na sa Biblia, sulat na ni Apostol Pablo. Si Pablo ang naghisgot pananglit kanang sa Roma 16:16 nga gitawag niyang Iglesia ni Kristo. Kay si Kristo man may founder. Sa unang Corinto 3:33 ba to kung wag mo sayop. Gitawag og Iglesia sa mga balaan. Sulat gyapon ng Pablo. Kay mutunong man pod nga ang iglesia sa mga balaan. Pero kung gusto gyud ka mangutana og kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, unsa man gyud gusto niya itawag sa iyang kapunungan o sa iyang iglesia? Kanang may mayong pangutana. Mga suking tigpaminaw, ako na lang ning luwatan diri kay aron dili mahanging. Anyway, ang detalye niini ato nang madungog sa mabot nga kanang tema nato kung kana na. Unsa man, no? Mga suking tigpaminaw. Unsa man gyud kana yung gikan jud sa baba sa atong Ginoong Kristo, unsa may gusto niya itawag sa iyang iglesia o sa iyang simbahan, no? Nainomdom ta sa San Marcos kapitulo 11 tudling 17. Nga katubang templo sa Dios nga gihimong merkado sa mga tao nga nasuko kay ang Ginoo, kay wala sila mutahod sa balay lampuanan. Ngaligi panglimbuad ni Kristo tong mga lamisa, pagpakita sa iyang dili pag-uyon sa ilang walay pagtahod. Sa Marcos 11:17 doon na lagi gidayag dinhi nga matud pa. And he, Jesus, taught, saying unto them, Is it not written, My house shall be called of all nations, the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. Ayon siya, di ba nasulat man na nga ang akong balay pagkatawgon og alang sa tanang kanasuran? Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Ang akong balay pagkatawgon og universal o alang sa tanang kanasuran, the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. Pero inyong gihimong kanang bang tapiganan sa mga kawatan. So, kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, unsay gusto niya itawag sa iyang simbahan, Catholic o universal? Ngano? Iya maning pulong. Di ba? Ang akong balay na sulat man na, pagatawgon og alang sa tanang kanasuran og balay sa pagampo. Now, what do you think? Kung ano man nga, mo man ay gusto ni Kristo itawag sa iyang simbahan, Catholic o universal o of all nations, kay aron maklaro ba nga ang iyang simbahan para sa tibok kalibutan, dili parehas tungdaan nga para sa mga Hudiyo. Di ba? Mo man ay dako kayong timaan sa iyang kausa ug sa daan nga kausa nga mao katong Jewish religion. At giklaro gyud ng Kristo kay base ng mga tao ba magunahon na nga, oy, ang akong tinuhuan para ra sa atong mga kadugo, nato rang mga Hudiyo. Iyan ang gikurian sa iyang panahon. No, ang kaluwasan para sa tanang tao, sa laing pagkasulti para sa tibuok kalibutan, mao nga kini nga akong tinuhuan para sa tanang kanasuran, sa laing pagkasulti sa kombinasyon sa Grego kinat sila Katolika, sa in English universal. Sumo na nga na hinganlan usab ang iglesyang gitukod ni Kristo o iglesia ni Kristong tinuod og Katolika. Kay mo na gusto sa Ginoo, my house shall be called of all nations. Universal kung atong iusa ka pulong, Catholic kung atong hubaron. So mao na mga suking tigpaminaw. Mura na mahinuog na detalye nako, pero dili pa ni mao. Atangi sa atong tema mahitungod sa matuod nga iglesia. Kaya to nang tukion pag-ayo. Hawa na, no? Kuha na, lapas na gitag tungas oras. Hatlo ko nga di na po na tumatiwas ang mahitungod sa yukbo. Okay, sige lang, no? Okay, anyway, importante man po na matubag na to, ang maong kinang pangutana kay gikinahanglan kayo to sa atong sender, no? Sa text message. Gunya lagi, kining bautismo, taas-taas mang yun siya. Mahangyo ko nga, human sa atong tema mahitungod sa iyukbo ngadtos mga ribulto o larawan, ako ning isunod. So, kining nangutana mahitungod sa bautismo, hangyo ko no, at tangi lang, inighuman gyud sa tema na to mahitungod sa iyukbo ngadtos mga larawan o sa ilang kanabang mga relics. Hangyo ko nga, at tangi lang yun, no? Kay taas-taas ni siya nga tema.
Kay daghan kay mga tudling sa Biblia atong himuon nga kapasikaranan niini, no? Mga suking tigpaminaw. Okay, no, adto ta sa pagpadayon sa kinibang tema nga naghisgot milabot na sa kinibang pagyukbo ngadto sa mga kining hiribolto o mga imahen nga dili lagi na idolatry, no? Kaya dili man na kanang worship that can be given only to God. Kanang gitawag sa Grego og latria. Kanang atong yukbo ngadto sa mga larawan ug sa mga santos gitawag na sa Grego og dulia. Veneration ang but pasabot ana. Ug unsay mga kapasikaranan niya na sa Biblia, well, akong ipadayon, di ko na lang balikon tong nabasa na nako, kailangan na gyud ta kayo. Okay, atong basahon ang kining 1 Samuel 9:6. Ikaduhang Samuel 9:6. Di sa buhat day, no? May ni kay bagong testamento. Buhat 20:36 ngadto 37. Nahinumdum man ko atong usan ako kahigala nga di katoliko nga. Mo insist gyud siya nako ba nga kana din inyong paghalok-halok sa larawan ni Santa Maria, di ba klaro nga inyong gihimong Dios ng larawan ni Santa Maria? Ang iyang nakita tungod kay gihagkan ang larawan kuno o ribulto ni Santa Maria, nagpasabot na kunong gihimong Diyosa o gihimong Diyos si Santa Maria. Tungod kay gihagkan. Naon sa may akong gitubag niya ingon ko nga, dili biya. Dipindi ba na si mong unahon nagibati? Kaya dili biya tanang higayon nga mo halok ka sa imong gihagkan nga giisip na nimong Dios na. Ninumdum ko akong higalang ministro sa pinagkumasulti yung sang tinuana. Iingnan ako siya, imong paghalok dahil si mga asawa. Diyos na ito, yung mga asawa. Diloy, ipindi na si munahon na og kining gibati. Di ba? Pangutan na mga Katoliko, unsay pag-ila nila sa larawan ni Santa Maria, Dios ba o dili? I am very sure kung ang mga Katoliko na nakat-on lang yun sa unsay panudlo sa mga pari, mga obispo, maingon yun, dili man na Dios ng larawan ni Santa Maria. Maana yun. Bisan ako, inyo kong pangutanon, mo gina akong tubag. Kung muhalok ko sa larawan ni Santa Maria, pagpakita lang na ako na sa kong pagmahal niya. Nga, ang iya galing ribulto akong gihagganon sa paghag na siya. Buhi yun sa akong atubangan. Pagpakita sa akong pagmahal niya tungod kay siya, may akong inahan sa pagtuo. Sama sa atong paghalok, no? Sa kamot sa atong lola o tatay. Pagpakita sa atong pagmahal niya. Ingon na, kaya ni diri sa Biblia lagi buhat 20:36 ngadto 37, klaro kayo ni nga ehemplo. Atong basahon, human kini isulti ni Pablo, siya ug ang tanan niyang kauban miluhod ug nagampo. Nang hilak silang tanan ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Kini Nang hilak silang tanan ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit niya. Kini mga tao nga migakos ug mihalok ngadto ni Pablo ay mubiya na lagi siya. Buot ba'y pasabot nga gihimo nilang Dios si Pablo. Dili depende na sa imong gihunahuna o gibati. Wala man nila ilha si Pablo nga Dios, so katong ilang paggakos, pagmahalang to. O kana bang pagkahinangop kay muwala naman si Pablo, mulakaw naman. Ang mauna, pagasuking tipaminaw. Dayon, sa 2 Samuel Kapitulo 9, tudling 6, matod pa, og miadto si Mepiboset kang David unya mihapa siya agig pagyukbo. Unsa ko no? Miadto si Mepiboset kang David unya mihapa siya agig pagyukbo. O si David giyukboan ni Mepiboset. Unsa man ning klase si yukbo? Yukbo ni nga pagpakadios o yukbo nga pagtahod lang? Atong nasiguro nga usa lang kapag tahod. Malain ning ebidensya nato nga dili tanang yukbo pagpakadios na. Laing tudling sa Biblia, 2 Samuel 14:33. Unya miadto si Joab sa hari. Sa hari. Kisa maning hari daling gitumbok si David. Sa di pa dahi tuod ko mo lahos ani nahinumdum ko sa kanabang usak kay kalan akong sa sinyoba. Kay kana laging among gihisgutan ng may tungod sa flag. Anong di ko sila mo saludo sa flag? Kay kanang pagsaludo ko sa flag, idolatry na. Kay Diyos ramang yun may saluduhan. Di ako siyang giingnan. Dipindi biya sa gravity.
Depende sa kibugaton. Kaya ka na nga mong pagsaludo sa flag, dili manabot po sabot nga gihimo na mong Diyos ng flag. Amo lang ang gitahod kay mo man atong bandila sa Pilipinas. Dili tanang pagsaludo o sana ka idolatriya. Kay parehas ani si David giyukbuan ni Mephibosheth. Dili man ni idolatry. Pagtahod na mahibot pasabutan Atong basahon ang 2 Samuel 14:33. Unya miadto si Joab sa hari, o gipatawag sa hari si Absalom. Busa miadto si Absalom sa hari, o miyukbo siya, o gihagkan siya sa hari. Unsa man Klaro kining pagtahod lang, dili ni pagpakadiyos. Nya sa 1 Samuel 28:14 litra por litra na yun. Kanang mabasa yun ang pulong miyukbo agig pagtahod. Dili yukbo nga pagpakaryos. Kani ang basahon og si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel og mitikubo siya og miyukbo agig pagtahod. So dili lang day kanang yukbo pagpakaryos na day yukbo nga pagtahod lang. Di ba? 2 Samuel 14:33. 1 Samuel kapitulo 28 tudling 14. Akong usbon? 1 Samuel 28 tudling 14 sa Mayong Balita Biblia. Napa, egan kayo ni, no? Di na po ni matiwas ron. So, padayon na po ta ni Ugma. Ala, mupalong na bang kuryente Ugma, no? Pero, kasig mubalik na dayon kay 4:30 man to 5:30 man itong program. So, masayo raw kining Pasiga. So, naratay program. Nya, matod pa sa nagdumala ng istasyon din pwede pagali bisag atrasar bisag mga alas 5. So ay mo katingano ko pananglit magali makasugod da og mag alas 5. So ay problema na no kay gitugtanda na din sa atong manager no diri sa radio station. Okay. So kung di nato ni matiwas no ato gyuning ipadayon ugma. Okay, itong basahon ang laing sita sa Biblia, 2 Hari 2:15, no? 2 Hari 2:15. Sa dihang ang pundok sa mga propeta nga didto sa Jericho, nakakita kang Eliseo nga didto sa atbang nila, miingon sila, ang gahom ni Elias anaa kang Eliseo. Og misugat sila kaniya og miyukbo sila sa iyang atubangan. O nagyapo yukbo. Nga tahod lang. Unya, kanang pulong yung simba. Kanang pulong yung simba, di lang kay kanang pulong yukbo, no? Naara bagay mabasa, litra por litra, nga si Daniel gisimba. Pero dili, simba nga kanang pagpakadiyos. Simba lang ang pagtahod. Naniya, basahon ko. Unya si Hari Nabucodonosor, mihapa sa yuta, og misimba kang Daniel. Og misugo nga halaran siya ginsenso. Mingon, ang hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Diyos mao ang Diyos sa tanang Diyos, o Ginoo siya sa mga hari, o tigpadayag sa mga tinago, kay nakahimo ka man sa pagsaysay nining maong tinago. Klaro man nga kining pagsimba ni Nabucodonosor nga tukang Daniel, pagtahod lang, kay ngano, wa man niya ila si Daniel nga Diyos. Kay ang iyang giila nga Diyos, ang Diyos ni Daniel, no? Klaro kay gingon diri mingon ang hari kang Daniel matuod gayod nga ang imong Diyos mao ang Diyos sa tanang Diyos. So ang iyang gilang nga Diyos o gatong Diyos ni Daniel, dili si Daniel mismo. Pero nganong iya magisimba sa Daniel? Simba ni nga pagtaho, dili ni pagpakadiyos. Eh kung simba pa ni nga pagpakadiyos, trabaho ni Daniel ang pagbadlong ni Nabucodonosor, di ba? Sama nga sa diyang nakita ni Pedro, nakadtong miyukbo niya kato si Cornelio, nakita mong god ni Pedro nga, ang mga tao sa iyang panahon dito, nagunahon na nga ang mga apostol, murag mga Diyos sa langit, nga nanaog, gikas langit. Dahil nakita na ni Pedro nga itong Cornelio, although si Cornelio buutan nga pagkatao, pero wala pa matudlo sa kanabang tibuok kamatuoran mahitungod sa Kristyanidad. Munang kinahanglan tudluan siya. Niya sa dihang na-meet niya si Pedro, niyukbo din siya. Niyukbo din siyang Pedro. Diyan nakita ni Pedro, daw gi-idolize man ko. Kining yukbo mura manig pagpakaryos. Munang gibadlong ni Pedro si Cornelio kay dili ko ang ayan anang klasyas pagtahod. Kanang klasyas pagtahod para na sa Diyos. Mo to hinungdan ni gibadlong niya si Cornelio.
Pero dinhin ining higayon na si Daniel giyukbuan ni Nabucodonosor, wa masayop si Nabucodonosor kay wa man siya badlungang Daniel. Kay trabaho man yun sa usak ka alagad sa Dios, kung masayop badlungon gyud ka, di ba? Yan, ingon sila, nahinumdum ko sa akong higala nga di Katoliko, naingon siya nga kana si Nabucodonosor, daotang tao mo na, so klaro ganang nasayop siya. Yan ako siyang giingnan, maghinay ta. Dili ba hasta nang higayon nga ang kanang daotang tao tanan niyang buhat sayop na lang yun. Diba? Bisan pag-unsa ka daotan sa tao, dili ba tanan lang yun yung buhat puro sayop. Napod siguro yung mahayo na. Na dinhin ining higayon na si Nabucodonosor misimba ngadto kang Daniel. Yun sa man nato pagsiguro nga nasayop si Nabucodonosor. Kung gibadlong siyang Daniel. Pero para nako, klaro mang wa masayop si Nabucodonosor ang higayon na. Kay nakailaman siya sa Diyos ni Daniel. Wa man niya ilha si Daniel ingon nga Diyos. So ang iyang pagsimba, pagtahod lang ngadto kang Daniel. Dili kay Diyos na si Daniel. Ang prueba nato ani kining sa Tudling 47 sa diyang niingon siya. Niingon si Hari Nabucodonosor, Daniel, matuod gayod nga ang imong Diyos. Mao ang Diyos sa tanang Diyos. So klaro gayo nga wala niya ilha si Daniel ingon nga Diyos. Ang giilan niyang Diyos, kadtong Diyos ni Daniel, kadtong Diyos sa langit. Pero iyang simba o gitahod si Daniel. So lain ning prueba, nga doon na day yukbo o simba, ngadtos mga balaang tao, sama ni Daniel, o ngadtos sa mga santos, nga nagpasabot og pagtahod lang, dili pagpagkaryos. O gunya, laing prueba, Josue Kapitulo 7, tudling 6. Nya, ako ning ipadayon ugma kay medyo apikin na po datong panahon, no? Josue City 6 na lang akong basahon. Tungod sa kasubo, gigisi ni Josue ang iyang bisti, og mihapa sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel mihapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabii, o gibutangan nilag abog ang ulo nila aron pagpaila sa ilang kasubo. Kining mga pulong dinhiba nga si Josue may yukbo o mihapa sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Unsa man ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo? Unsa man nato ni paghulagway? Bisahon nato ang Exodo 25:17-22 nga sa ibabaw ni adtong sudlanan gihimuan og larawan sa keruben. O larawan sa anghel. Unya miyukbo si Josue nga nagatubangan to. Bot bay pasabot nga kadtong arka og larawan sa keruben gihimong Dios ni Josue. Dili oy. Kadtong sudlanan sa kasabutan kun arka ug mga larawan sa keruben nagsimbolo lang to sa presensya sa Dios mo nang nagatubang si Josue sa iyang pagyukbo sa Dios. Kumausap kita mga Katoliko kung nag-atubang tag mga larawan sa mga santos sa atong pagyukbo ngadto sa Dios, kay nagtuota nga ang mga larawan sa mga santos sa mas kerubin nagsimbolo lang sa presensya sa Dios, pero wala na to ilha nga ang maong mga ribulto Dios. Mga suking tipaminawa to ni siyang kining ipadayon hugma. Kay pikay na itong panahon. Kining nahibilin nga mga minuto sa ato ning higahin sa pagpahibalo ninyo no sa atong mga access kung asa na ito mahibaw ipag-ayo ang atong pagtuong Katoliko. Sa atong panahon, doon na tayo kanang internet na, no? Nga makatuon ta pinagi sa computer, no? Doon na tayo mga Catholic website sama sa EWTN.com, Catholic.com, Catholico.com. Agad ba kayo na? Kung gusto mong detalye, tawagin lang ninyo si Veritas sa telephone number 212-6200. Itong number na sa telephone, 212-6200. Yan sa inyong mga pangutana din is tulumanon ang atong cellphone number 0918-5497-065. Itong usbon, 0918-5497-065. Okay. Niya kung gusto mo kining sayod pagyod sa may tungod sa kanabang atong Eternal Word Television Network, o lagi akong hangyo ninyo nga kining padayon mo sa atong tulumanon kay ang uban ni ato rang may pahibalo dinhi sa inibang atong tulumanon.
Kanya doon na daytoy nag-text nako nga kining mahimo ba nga kining maka-invitar po sila personal, no? Kaya pwede man, no, ato lang i-arrange, no, kanang ang kining petsa o kanang oras. Okay, wala magiging tayo kung panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Santa Maria, kining ubos niyong igsuo, no? Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas Muingon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.